opisyal ng Sugdan, Karong adlawa sa Department of Education kun DepEd ang Brigada Eskwela o ang Bayanihan Alang sa school year 2026 to 2027 nga mulungtad hangtud pa karong Biyernes, June 5, 2026. Ang aktibidad magdala og temang bayanihan sa paaralan, nagkakaisa para sa kaayusan at kaalaman. Una nang nahinabi sa DXDC Aramen Davao si Maria Cecilia Calamba, Balik Eskwela Coordinator sa Davao City National High School. Diin iyang giklarong dili na kompetisyon ang bayanihan karong tuiga, apan padayon gihapon ang pagpahigayon sa mga kalihukan alang sa kaayuhan sa mga estudyante. Kini nga kausan ang inahanglan sab og suporta gikan sa stakeholders, local government unit, non-government organizations, mga ginikanan o komunidad aron motabang sa pagpanghinlo o pagpangandam sa eskwelahan aron dili na kinahanglang manghinlo pa ang mga estudyante sa unang adlaw sa klase. Dali usab ang voluntaryo o dawat usab ang voluntaryo donasyon sama sa pintura o cleaning materials, apan gipasiguro sa eskwelahan nga dili kini pinugos o dili requirement una maka-enroll.